nag-ingon din sa Bisaya nga Biblia, inig-abot na niya iyang pailhon ang kalibutan mahitungod sa sala ug sa pagkamatarong ug sa hukom. Dako kayong kahimuan sa balang espiritu kanato. Unya kananaa ang balang espiritu sa Roma 8 versikulo 14 nangon, for those who are led by the Spirit of God are the children of God. Kung giniwalahan ka sa espiritu sa Diyos, ikaw anak sa Diyos. Nindot, no? 1 Juan 3:24, nagkanayon din ha, ang tanan nga nagabantay sa iyang sugo, nagapabilin diha kaniya. Kini niya ang mga butanga, adunay kalabutan sa atong pagkamasinulondon sa Ginoo. Kung kita nagpuyo sa kinabuhi nga puno sa espiritu, kita magapabilin diha kang Kristo. Og siya diha kanila, diha kanato. Nga siya nagapabilin kanato, kita nahibalo pinaagi niini tungod kay ang espiritu iya manggihatag kanato. Dakong kaymuan ang balaang espiritu mo nang sa atong pag-ampo apilo nato nga Ginoo, ihatag kanako ang balaang espiritu. Akong gitugutan ang balaang espiritu nga magpuyo sa sulod nako. Apila na sa imong pag-ampo kay ang balaang espiritu mo'y gitudlo sa Ginoo nga mo'y maggiya kanato din hiniining yuta. Ikaduha, unsa man ang atong timaan sa atong kinabuhi? Timailhan nga kita nagtubo. A life of love and unity. Kinabuhi sa gugma o sa panaghiusa. Si Ginoong Hesus gusto kaayo siya nga anaay panaghiusa o naay gugma. Sa Juan 17, versikulo 20 ngadto 21, si Ginoong Hesukristo nagyan niya, ang akong pag-ampo alang kanila mao nga kininiya nga pag-ampo, nag-ingon siya nga unta mahimo silang usa. Ingon nga, ikaw amahan, usa kita, gusto ko pud unta nga ang akong mga katawhan mahiusa sila. May they also be in us so that the world may believe that you have sent me. Bisan mismo sa balaang kasulatan, si Ginoong Hesukristo nag-awhang nga higugmaa ang imong kaaway. Murag lisod-lisod baya na. Pero kung ang balaang espiritu magapuyo sa ato, kanang kinabuhi sa gugma o panaghiusa, mahimong posible nga bisan ang kaaway, siya nalay naghuna-huna nga kaaway taniya, pero kita nahimong mahigugmaon na kaniya tungod sa espiritu sa Ginoo nga galiho kanato. Juan 13, versikulo 33 o 34 ngadto 35 nagyon, adunay bag-ong sugo nga ihatag ko kaninyo. Higugmaa paghigugma sa usag-usa. Ingon nga ako nahigugma kaninyo, kamo usab paghigugmaay sa usag-usa. Kay niini nga paagi kada usa mahibaw nga kamo akong mga tinun-an. Kung kamo nahigugma sa usag-usa. Daghang kay mga teksto nga niya gihisgutan ni Ginoong Hesukristo sa balaang kasulatan. Bisan mismo siya nag-address sa dinhang iyang gisummarize tungod kay ang mga sugo sa Ginoo mahimo nga tumanon sa tao ug moingon siya nga nagtuman ko pero dili mohimo og extra nga buhat. Sa mapalitan makakita siya og usa ka tawo nga way pagkaon. Unya ang balaang ang kasuguan sa Ginoo nag-iyon dili ka magpatay. O kanang tawo nga way pagkaon, wa niya pat siya. Nakatuman gihapon siya, pero kung naa siya ay gugma, dili lang kay dili niya pat yun, kundi hatagan pa niya pagkaon. Busa, gi-develop ni Ginoong Hesukristo ang pagsabot bahin sa kasuguan niya, nga dugangan og gugma. Dinha ang gugma importante kaayo. Why kalalumon ang imong pagsunod sa Ginoo kung wala kay gugma. Mo nang si Jesus sa Mateo Kapitulo 22, versikulo 37, ngadto sa 40, naingon siya nga higugma ang Diyos, ang Ginoo nga imong Diyos, sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong kalag, sa tibuok nimong huna-huna. Kay kini mo ang una, o ang pinakadako nga kasuguan. O ang ikaduha, maingon ni ini, higugma ang imong silingan, sama sa paghigugma nimo sa imong kaugalingon. O ang tanang balaod o ang mga propeta, nahang nining duha ka mga sugo. Hang ang mga sugo tungod kay kini mo ang tinubdan. Daghang kang mahimong kaayuhan sa imong mga isigkatawo kung ikaw adunay gugma.
Dili lang yun nga, wako magpatay, pero imong gidugangan unsaon nimo pag-atiman ang imong isig katao tungod na sa imong gugma sa isig katao. Maayo kayong pagpasabot ni Ginoong Jesucristo. Wala niya wada ang kasuguan, pero iyang gidugangan og unsaon nato pag-apply ang kasuguan. Ikatulong nga timaan nga o ilhanan nga kita nagtubo ingon nga Kristohanon, another hallmark of the Christian growth mao ni usa ka kinabuhi nga nagtuon. Kinabuhi nga nagtuon. Kinahanglan ba ta magtuon? Kung ikaw estudyante wa kay tuon-tuon, hinoon kung genius ka, makakuha gyapon ka grado, usa lang ka hisgot, usa nimo kaagi, pero mubasa gyud. Mubasa gyud. Kung ang pagkaon importante para kita motubo, kay og watay kaon-kaon tibuok ka semana way kaon, tibuok tuig way kaon, gawas nga di ka motubo, paingon gyud ka ngadto sa kaluya hangtod mamatay. Busa, ang maayong panglawas, nagadepende usab kana ang atong physical nga panglawas sa nutrition, ug unsay atong gikaon, ug unsay atong gihungit, unsay atong pagatiman sa atong panglawas, para kita mutubo sa Kristohanong pagtubo sa atong lawas. Pero asa man ta mokuha og pagkaon para sa atong espirituhanong kinahanglan. Asa ta mokuha og espirituhanon nga pagkaon? Si Ginoong Jesucristo naghisgot siya sa Mateo kapitulo 4 versikulo 4. Dayon siya, kay nahisulat na ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Unsay gisgutan dinhi? Di lang ta mabuhi pinagi sa tinapay nga gikinahanglan sa atong physical nga panglawas, kundi gikinahanglan usab ang pulong sa Dios nga gikan sa baba sa Dios. Ang pulong sa Dios. Asa man ta makuha og sinulat nga mabasa nato nga mapulong sa Dios? Gikan sa balaang kasulatan, gikan sa Biblia, mao ning iyang gituga nga balaang kasulatan para kita angkon og kahibalo ug magtubo ta sa espirituhanong pagtubo. Kung moingon ta nga sige naman kog ampo, kana lain po na naa, pero kung gusto gyud ta mutubo, mahibalo ta og unsay mga prinsipyo sa pagkinabuhing Kristohanon, wa tay laing kapaingnan. Mubasa ta sa balaang kasulatan. Sa Salmo 119 versikulo 11, nasulat dinhi ang expression ni hari nga David. Unsay ang gikaingon bahin sa pulong sa Ginoo. Nag-ingon dinha, sa akong kasing-kasing ginatipigan ko ang imong pulong. Unsay giingon ni hari nga David, usa sa pinaka manggialamon nga hari sa tibuok nga kalibutan ug na-record sa balaang kasulatan ng iyang pagkainila. 119 versikulo 11 sa maong basahon sa Salmo, nag-ingon siya, sa iyang kasing-kasing iyang gitipigan ang pulong sa Dios. Sa unsang tuyo, aron ingon siya, aron dili ako makasala batok kanimo. Kinibaw siya nga kung wala ang pulong sa Ginoo, sayon ra niya ang pagpakasala. Maingon man nato, kung wala ang pulong sa Ginoo, sayon ra ta makasala. Kada tuon nako o kada basa nako sa Biblia, doon ako'y lahi nga kasalitian nga murag ma-feel ko nga ang Ginoo adunay dugang nga ihatag nga kahibalo sa dinhang magbasa ko sa balaang kasulatan. Mahimo man gayong panalangin sa dinhang magtuon ko og maghatag og mensahe sama niini kay madugangan pagyud ang akong oras bahin sa Ginoo kay gawas pa sa pagtuon nako personal, magtuon pa usab ako kauban ninyo. Tipigan nato ang pulong sa Ginoo sa atong kasing-kasing sama ni hari nga David. Sama sa iyang katuyuan, kita usab makaangkon sa maong resulta. Siya nagkanayon, aron dili ako makasala batok kanimo. Mahilayo kita sa kasalanan kung ang pulong sa Ginoo ana kanato kay kini mahimo naman nga kabahin sa atong kinabuhi adlaw-adlaw. Inunuagi kan dinha sa Hebrehanon kapitulo 4 versikulo 12, nag-ingon dinha og unsa kagamhanan ang pulong sa Ginoo. Nag-ingon kay ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kay sa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, ug sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing.
Pagkagamhanan ining pulong sa Ginoo, mahait sama sa espada nga duhay sa sulab, mudulot ngadto sa kinauyukan, sa lutahan o sa kinauyukan, mutugkad sa huna-huna. Asa man nimo na ma-experience hay kung wa kay basa-basa. Doon na to'y bisita mga tao, pagkakita niya ang Biblia, siya ayaw na lang ng Biblia, kay kabalo na ko ni ana. Pero actually, wa siya basa-basa. Abi lang niya kung makaibaw lang o nakabati lang siya og pila ka mga teksto o nakabati og sermon o sa mesa, nagtuon na siya, kabalo na siya. Lahi ang kanang naminaw o lahi po ka na magbasa. Busa nining atong pagtuon din, gidasig ta pagyud mo. Nga gawas nga magpatalinghog mo, nya makita ninyo ang mga pulong nga akong ilitok, ibutang po nato dinhi sa mga slides, nga makita dinhi sa akong kilid, akong iawhag ninyo nga basa pagyud mo. Unya, kini niya kung mobalik mo dinhi sa atong video, inyong makita ug ma-review ug unsa to mga teksto, basaha mismo. Unya basaha mga teksto sa nag-una ug sa ulahi aron makita ninyo ug unsa gayud ang mga pulong nga angay natong matun-an. Mapanalanginan ka. Tuohi lang ko, dako kayong panalangin mga makausap. Una-una alanggod na, kung ang tatay mo basa ang Biblia, kung ang nanay mo basa ang Biblia, o ang mga anak mo basa ang Biblia, dako kayo ang kahimuan ug makita nimo nga adunay duga nga kalinaw, gugma og panaghiusa dinha sa panimalay. Kaya naman, usana ka kinabuhi nga nagtuon. Sa ikaduhang Timoteo 3:16 o 17, nagaingon si Apostol Pablo pagani nga, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Naman to yung mga writers dinhi, Jeremias, si Moises, Matthew, Mark, Luke, o si Apostol Pablo. Pero kining tibuok nga kasulatan, kanang sulat nini gituga sa Dios. Unya adunay dakong kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Adunay resulta kini. Tungod kay kini adunay kaayuhan alang sa tanan. Muna nga kung tanan sa pamilya mo basa, o sa tanan sa kada barangay mo basa, mahimo ni nga kasinatian ang na-record sa versikulo 17 nagkanayon, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Walay limbungan nga tao, kung musunod ba lang kasulatan, nagbasa, nadutlan siya, tuod kay nagtudlo din nga dili ta mang limbong. Kung ang imong timbangan, mong iyong kag usa ka kilo, kinahanglan usa ka kilo gyud na. Kung ang imong gantangan, mayon usa gyud ni ka gantangan, ayaw ibani, ayaw pabutangi sa ilaw ug pabaga aron nga gamay na lang ang sulod inig sulod sa bugas. Makaplaganan nimo ang pagtulunan sa dinha mobasa ka sa balaang kasulatan. Mamahingpit ang imong pagkatao. Lain pagyud. Lain nga timaan nga kita ingon nga Kristohano nagtubo. Kung ang pulong sa Ginoo mao ang tinapay, ang pag-ampo mao sab ang ginhawa. Dunay kinabuhi sa pagkamainampuon. Ang pulong sa Ginoo mao ang tinapay, pero ang prayer mao na ang atong gininhawa, atong ginhawa. Pastilan. Kung why prayer, wala tay gininhawa. Ang ginhawa nato gikan sa Ginoo. Aron ta mo exist usab, kinahanglan na prayer kang atong spiritual breath mao ang prayer. Equivalent na sa ginhawa nato kanang pagkamainampuon. Efeso kapitulo 6 bersikulo 18 nagaingon dinha, pag-ampo kamo sa tanang panahon pinaagi sa espiritu, sa tanang pag-ampo ug pagpangamuyo alang sa maong kalabuton. Kinahanglan magtukaw kamo uban sa bug-os nga pagkamapadayonon o pangamuyo kamo alang sa tanang mga balaan. Kining pagpangamuyo, kining pag-ampo, importante kayong gitudlo ni Ginoong Hesukristo sa mga apostolis. Tungod kay kininia mo ang paagi nga kita maka-express ngadto sa Ginoo, makasulti ta sa atong kinahanglan. Unya kung gusto ta may og unsay gusto sa Ginoo natong kinabuhian, basa sa Biblia. So makasulti ang Ginoo nganhi kanato pinaagi sa pagbasa sa Biblia. Kay inigsulti niya din ha, kita nakabati, nagbasa pero ma-absorb sa atong hunauna.
Sa linang kita muampo, kita naghatag og mensahe ngadto kaniya ug unsay atong katuyuan. Busa aron ma two-way communication. Dili lang one-way communication. Kayo ug ikaw mag-ampo lang, unya way basa-basa sa Biblia, one-way communication. Kung ikaw magbasa lang po sa Biblia, way ampo-ampo, one-way communication. Unsa man ang two-way communication? Mao ni nga ikaw moampo, unya aron siya makasulti nga kanimo, ikaw mobasa sa balaang kasulatan. So karon, kung ikaw sige lang og ampo, unya way basa-basa sa balaang kasulatan sa Biblia, klaro lang na nga sige lang kag sulti ngadto sa Ginoo pero wa nimo siya patinguga. Mura lang kag ngayog shut up. Ako lay sige sulti. Di ra ba na maayo nang sige lang tag sulti na kay istorya niya ang imong kauban imong giistoryahan di gyud siya katingog ikaw lay sige gistorya. Kung ikaw gusto mo hatag og higayon sa Dios nga makasulti nga kanimo, abliha ang imong balaang kasulatan, siya pasultiya, basahan na, kay siya makigistorya kanimo. Manag, si Ginoong Hesus, doon na po siya hinuoy mga pahimangno nga kung kita magampo, dili ta ingon nga magpagarbo nga sama ni atong mga Parisiyo sa una, gibadlong ni Ginoong Hesukristo. Tungod kay sila ana gyud sa tungas kalsada sa mga eskina sa dalan aron nga hikitan sila. Dili na mo ang pagampo nga para pagpagarbo. Nagtudlo pagayas Ginoong Hesukristo nga sa imong personal pagampo ayaw din ha sa kadaghanan. Doon ay higayon ang kadaghanan magampo ingon nga collective prayer pero kanang ikaw ra gyud adto ka sa imong lawak. Ingon na ni Ginoong Hesukristo sa Mateo kapitulo 6. Unya, dili pod kanang garbuso nga sama sa Parisyo sa Lucas 18:11. Nagkanayon din na ang record sa Lucas 18 versikulo 11. Ang Parisyo ni nagtindog sa iyang kaugalingon nagampo, O Dios, salamat nga dili ako sama kanila. Mga tulisan, mga dautan, mga mananapaw, dili sama ni ana na ang mga maniningil og buhis, mga limbungan. Wala malipay ang Diyos niya nga pag-ampo. Iya pang gikalipay itong nanampok siyang kasing-kasing, Ginoo, dawat ako. Ako makasasala kaayo. Mo'y gidawat sa Ginoo. Ang usa ka garbuso nga naingon, salamat nga dili ko sama kanila. Nagpakita siya nga siya maayo na gyud. Uwana siya paghunahuna sa uban, siya himpit. Nagpasalamat na siya nga siya dili sama kanila. Wa malipay ang Ginoo. Bisag gani kung kita mo ingon na ta nga ako matarong, ako mapainobsanon kayo, nya mo ingon ta nga nahibaw mo sa among barangay, ako gyud pinaka-humble sa amo. Kung mo ingon na ka nga ikaw pinaka-humble, ang resulta, ikaw na'y pinaka-hambog. Doon ay usa ka higayon, doon ay opisyal sa simbahan. Kining opisyal sa simbahan, maayo kayo ang iyang kinaiya gyud buutan gyud kaayo. Why makatupong siyang pagkabuutan. Busa nakadesider ang church board nga hatagan siya og gasa. Dunay medal. Ang sa usa ka pagsimba gihatagan siya honor. Pagpasalamat o pagdaig sa Dios ug kaniya nga siya gi-recognize ingon nga siya ang pinakamaubsanon nga tao. So doon na siya medal din reward niya ingon nga the most humble member of the church. The most humble. Unya kada simba niya gisulob gid niya ang medal the most humble member of the church. Sunod na po niyang simba pagkasunod semana, iya na pong gisulob ang iyang medal the most humble. Kada simba, wala gitang tang. Iya yung gibutang siya mo pinaka mapainubsanon nga tao dinha sa simbahan nila. Ang church board nagmeeting og balik og niyon atong kuhaon na naag ang iyang medal. Kay wala na siya nahimong pinaka humble ni ang atong simbahan. Dinhi sa kinabuhing Kristohanon, kinahanglan ta nga magmapainubsanon, unya mapuno sa kinabuhi nga pag-ampo. Sa niya mo ampo ta, mapainubsanon.
Unya atong patalinghugan ang mga pulong ni Ginoong Hesukristo. Kay importante ni nga magiyahan ta ug unsaon nato pag-ampo. Dinhi sa Mateo kapitulo 6 dunay daghang pulong sa Ginoong Hesus dinhi ug unsaon nato sa pag-ampo. Sa dili pa ako muanhi sa mga bersikulo nga nag-una, muari ko og basa sa bersikulo diin atong mabasa kung unsa ang Our Father who art in heaven. Nga na sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 9 ngari sa 13. Sawa pa ang 9 na ang 8 nagaingon siya, busa dili ka mo manag-ingon kanila. Kanhibalo ang inyong amahan sa inyong mga kinahanglan sa wala pa kamo magapangayo kanila. Bersikulo 9, busa manag-ampo kamo sa ingon niini. Si Ginoong Hesus, niingon siya, mag-ampo kamo sa ingon niini. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagabalaanon ang imong ngalan, umanhi ang imong gingharian, pagabuhaton ang imong kabuton dinhi sa yuta, mayon sa langit. Ihatag mo karon kanamo ang tinapay namo sa matag adlaw. Sa English, give us this day our daily bread and forgive us. Na-memorize na sa kadaghanan nato ato ng kasinatian kabahin sa ato mapag-ampo nga dinha sa mapag-ampo pud nato inig-ampo nato diana ato pong isay sayog unsay atong particular nga kinahanglan kanang problema nimo panalitan ang imong anak nga naa sa kolehiyo mag-examine na sila unya wa pa kay kwarta i-appeal ni anang imong ampo sa amahan namo imong isu dinha nga amahan namo nakas langit aduna koy problema ang akong mga anak mo take og examination wa pa koy kwarta hinaut nga imong kadtong utangan nako mo bayad karon adlaw hinuon imong makita nga daghang mga paagi nga ikaw maka-express ngadto sa Ginoo ug ang pinakadako nining expression mo ang pag-ampo karon nabasa nato og unsang gitudlo sa Ginoo niingon siya pag-ampo kamo sa ingon niini wala gid niya i-require nga permanente ni nato iampo pero naghatag siya nato og guide niyon siya nigampo nato musugod tag amahan namo nga naa ka sa langit nag-iya po ning gisulti sa wa pa siya musulti nining sample nga prayer dinhi sa bersikulo 6 so manaog ta sa Mateo 6 bersikulo 6 nagingon apan kung ikaw mag-aampo, sumunod ka sa imong lawag ug sa tatak upan ang imong pultahan mag-ampo ka sa imong amahan nga anaa sa tago. Asa mag-ampo? Mag-ampo sa amahan, mag-ampo ngadto sa amahan dinha sa tago. Pero ang importante iyang gi-emphasize yun, adto ta moampo sa amahan. Walay lain nato ampuan mao ang sa amahan. Amahan nato sa langit maoy tag-iyas tibuok kalibutan gusto ni Ginoong Hesukristo nga ang atong problema isay-isay nato diretso sa amahan. Kung diretso man sa amahan, mao ni nga sa dinhang naghatag siya sa iyang giingon nga pag-ampo kamo ingon niini iyang giuna dinha pag-introduce amahan namo nga naa sa mga langit. Nganumang iyang gipahibaw ni karon dili ta magtintal og hunahuna og ampo og unsa pa ato ampuan sama sa mga anito sa una moampo atubang sila sa kahoy sa mga kahoy ang uampo mo atubang ato sa adlaw ayaw pag atubang na bisag unsa mo nang bisan pa unsa kalimpyo sa imong kwarto ampo bisag unsa kalimpyo dito why butang dinhana ampo kay ikaw magampo pinaagi sa pagtuo sa dili makita nga Dios ug dili ni nga Dios nga dili makita dili niya gusto nga representahan siya sa butang nga makita kay siya usa ka Dios nga gamhanan sa nga tanan. Dunay iyang gidugang dinhi. Og ang imong amahan nga nagatan-aw sa tago magatumbas kanimo sa dayag. Bersikulo 7. Og sa pag-ampo dili kamo maggamit sa mga pagsumay-sumay nga walay pulos ingon sa ginabuhat sa mga hentel kay nagadahom sila nga pagapatalinghugan sila tungod sa ilang daghan nga pagsulti. Nay usa ka importante kaayo nga angay nato gyud nga patalinghugan niining atong pagtuon karon. Unsa man niya? Ingon dinhi og sa pag-ampo si Ginoong Hesukristo niini ha mahimo nga
inyong reviewhon dito sa inyong mga balay kung unsa mang version, English, Tagalog, Bisaya ang imong Biblia, bisag unsa nga version, Duay version, Revised Standard Version, basahan ni nagkanayon dinhi si Ginoong Hesus. Ug sa pag-ampo dili kamo magamit sa mga pagsumay-sumay. So dili nga musumay ta, nay musulti sa prayer, musunod ta, sumay-sumay. Ingon si Ginoong Hesus, dili ka mag-ampo nga magsumay-sumay. Giingon ni Ginoong Hesus, dili mag-ampo sa pagsumay-sumay. Mo-address ta sa atong pag-ampo ngadto sa amahan, unya mag-ampo ta nga dili magsumay-sumay. Unya nag-ingon dinhi, kay nagadahom sila nga pagapataling hugan sila tungod sa ilang daghan nga mga pagsulti. Dili po niyo ng daghan kay mga pagsulti. Busa dili kamo manag-ingon kanila kay nahibalo. Importante ning nga linya, kay nahibalo ang inyong amahan sa inyong mga kinahanglan sa wala pa kamo magapangayo kaniya. So kini niya dinhing pag-ampo panalitan kini giingon niya, mag-ampo kamo ingon niini, amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagabalaanon ang imong ngalan. Usa ka pag-ampo kasabot na ang Dios. Ningon dinhi nga ang inyong amahan naibaw sa inyong kinahanglan sa wala pa kamo magapangayo kaniya. Kung naa kay anak, nga gusto magpapalit nimo og bisikleta, kay ganahan kay siya, tanaw siya sa mga classmates dinod, daghan kay na sila mga bisikleta, unyang imo na lang anak way bisikleta. Nya mosunod-sunod imong anak man. Tay paliti ko bisikleta kay gusto ko magbisikleta kauban sa akong mga classmates sa eskwelahan. Tay, paliti ko bisikleta kay gusto ko magbisikleta kauban sa mga classmates ko sa eskwelahan. Tay, paliti ko bisikleta kay gusto ko magbisikleta kauban sa akong mga classmates sa eskwelahan. Tay, paliti ko bisikleta kay gusto ko magbisikleta kauban sa akong mga classmates sa eskwelahan. Tay, paliti ko bisikleta kay gusto ko magbisikleta kauban sa akong mga classmates. Bisan pag ug imo nang balik-balikon ka 5, ka 10, ka 20, ikaw nga ginikanan, unsa imong bation? Unsa imong ikasulti sa imong anak nga, sige balik-balik na yun ka, unya na dong. O niya, no, sige palitan ka dong. Payon niya palitan ka dong, sige gihapon kag balik-balik. Tay, paliti ko bisikleta, kay gusto ko magbisikleta kauban sa akong mga classmates sa eskwelahan. Dinhi, sa Biblia, ingon niya, dili magsumay-sumay, di ay sa pag-ampo, o dili daghan nga mga pagsulti, kay ang inyong amahan naibaw sa inyong mga kinahanglan sa wala kamo magapangayo kaniya. Kinahanglan gyapon pag-ampo, pero dili kinahanglan sumay-sumay, dili kinahanglan daghang pag-ampo. Usa kining atong pagtuon karon hinuklugi. Kung ikaw naanad og pag-ampo kadaghan sa maora gyapon pag-ampo, hinumdumi kadtong ilustrasyon nako nangayog bisikleta. Unsay ikaingon sa imong amahan, the same words repeated many times. The same sentences, the same paragraph repeated many times. Kung imong balik-baliko na, kung ikaw gani ma-irritate, kung ikaw ma-irritate sa bata di mong gabalik-balik, imo nang gisaaran, nagbalik-balik lang gihapon. Kung ikaw na-irritate, suko na ka sa imong anak, unsa ka ang atong Diyos Amahan sa langit, nga imong balik-balikan sa imong pag-ampo. Simple nga pag-ampo. Ipahayag unsa sa imong kasing-kasing, kay gusto sa Diyos nga maminaw kung unsa ang imong yung gi-express dinha sa kinahildadman sa imong kasing-kasing, o dili kinahanglan niya, imong pilu-piluon ang maura gihapon niya pag-ampo. Ang Diyos nahigugma kanimo, nahibaw siya sa imong gikinahanglan. Busa, bisan pa o wala ka magbasa sa balaang kasulatan. Presuming nga wa ka kabasa sa balaang kasulatan. Unya mo patalinghog ka og tao nga nagampo o balik-balikon ang the same ra niya nga prayer. Ikaw naggamit lang sa imong common sense, sa imong ika-ingon ni ana. O sa atong pag-alagad,
kinahanglan nga ang atong konsensya ma-educate ug doon na po'y mga higayon usahay nga gamitan lang natog common sense makamauta pag decide. Common sense unsa man makatarunganong kaha nga balik-balikon ang pag-ampo o dili. Common sense makainta nga dili gyud makatarunganon. Kay ang atong amahan nahibaw og unsa ang atong kinahanglan. Ang prayer mao nang oxygen sa atong mga kalag. Otherwise kung watay ampo-ampo ang atong mga kalag gahi, mag-atrophy, mukaging og dayon adto ang atong kalag sa kamatayan nga kita wanay ganas pagbasa sa Biblia unya wa na tay gasa usab pakig-uban sa mga isig ka Kristohanon nganuman nagtikauga na kay bisan sa pag-ampo dili na mo ampo. Dunay lain nga importanteng paagi sa pag-ampo kay sa atong pagtuon dinis balang kasulatan maayo gyud nga ang atong pag-ampo mahimong epektibo. Importante kay mahimong epektibo. Unsa man sa dinang kita muampo amahan namo nga naa sa kaitasan sa malangit unsa man nato pagtapos as sa siguro importante nang amen kay kanang amen nagaingon man nga ang kahulugan na be it so hinaut untang mahitabo na amen. Pero dunay pulong dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 13 nagaingon si Ginoong Jesucristo sa Juan kapitulo 14 bersikulo 13 ubisan unsang inyong pangayoon sa akong ngalan pinaagi sa iyang ngalan that I will do that the Father may be glorified in the Son. Unsa may atong paagian sa atong pag-ampo. Whatsoever you ask in my name, kinsang ngalan atong ipangayo. Sa atong kanunay gigamit nga pulong magpadatag sulat, kanang pulong nga care of. Kanang care of, ipaagi nato dinha. Asa man nato ang atong ampo ngadto sa amahan ipaagi. Dinhi si Ginoong Hesus sa Juan 14 bersikulo 13 nag-ingon siya, ask in my name. Sa ngalan ni Ginoong Hesus ay nagkalimti. Moampo ta ngadto sa amahan namo sa katasan sa malangit, ini katapos una kamo amen imong ingnon kinigiampo ko sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Nganuman ingon sa Ginoong Hesukristo kung mangayo mo, pangayo mo pinaagi sa akong ngalan. So kung pinaagi lang sa ngalan ni Ginoong Hesus, ayaw o gamit og laing ngalan. Si Ginoo kung mo hangyo ta sa amahan, care of ni Ginoong Hesukristo. Di mo care of pa ka sa lain, una pa ni Ginoong Hesus, mo care of pa ka sa lain, daghan ng care of ang imong gihimo. Nya wa ka kasiguro asa ang imong gi-care offan. Kasagaran sa imong ma-care offan, posible patay na usa ug tuwa pa sa lubnganan, wala pa mabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Pusa dinhi nagaingon si Ginoong Hesus, inig pangayo ninyo, pangayo mo dinha sa akong ngalan. Whatsoever you shall ask in my name, that I will do. Ikalima mao ang kinabuhi nga mabungahon. Mabungahon nga pag kinabuhi importante na nga ilhanan timailhan nga nagtubutang Kristohanon. Unsa man ini ang fruit bearing? Juan 15:10 again, if you keep my commands, you will remain in my love, just as I have kept my Father's commands and remain in His love. Si Ginoong Hesus nagpabilin sa gugma sa amahan tungod kay siya nagsunod sa iyang mga sugo. Kita usab makapabilin din sa gugma ni Ginoong Hesukristo kung kita magasunod sa iyang kasuguan. Mao nay importante ni ana na ang gisgutan ni ang tekstuha. Juan 14 bersikulo 15 kining tekstuha importante ni og bugat. Kung kita nahigugma sa Dios, nayon siya. Mao na atong buhaton. Si Jesus mismo nag-ingon, if you love me, keep my commands. Or sa King James Version, keep my commandments. Kung ikaw nahigugma kanako, bantay ang akong mga sugo. Mao nang naa sa Biblia nga binisaya. Sa Juan 14:31, apan magabuhat ako sumala sa gisugo kanako sa amahan. Nagsaysay si Ginoong Hesus nga siya nusunod sa sugo sa iyang amahan. Aron masayod ang kalibutan nga ako nahigugma sa amahan. Siya naghisgot nga siya nahigugma sa amahan, unya iya kining gisundan pinagi sa pagkamasinulundon. So, sa kinabuhing Kristohanon kung kita magtubo, nagpahibaw na nga kita usab magabunga sa atong Kristohanong kinabuhi. Ug unsa man nato nga kita mabungahon? Juan 15 bersikulo 4.
Nagkanayon din ha sa balaang kasulatan, pabilin kamo kanako. Maayong nga imbitasyon ni Ginoong Hesus, og pabilin ako kaninyo. Mayon nga ang sanga sa iyarang kaugalingon dili makabunga, gawas kong magapabilin kini sa tanom, sa ingon usab kamo dili makapamunga, gawas kong magapabilin kamo kanako. Iyang gi pakasama nga siya mo ang tanom, kita mo ang sanga. Kung ang sanga mawala gikan sa tanom, dili ta makapamunga. Ang importanteng paagi aron kita magapamunga sa atong kinabuhing Kristohanon, magpabilin ta dinha ni Ginoong Hesukristo ug kita mabungahon. Ang pagkamabungahon, ang pagkamasinulundon, ang pagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton, mga importante kini nga ilhanan nga ikaw ug ako nagakinabuhi o nagatubo sa Kristohanong pagtubo. Ikaunom, mo ang kinabuhi sa espirituhanon nga pakigubat. Kaya kining yuta na ay kaaway. Gusto niya nga mulupig sa Ginoo, pero siya nalupig na sa dinhang gilansang si Ginoo Hesukristo sa Kalbaryo sa krus. Og ninini ang panghitabo dito sa Kalbaryo sa krus, nahibaw usab kining kaaway nga ang iyang katapusan haduol na. O gusto niya ang daghan siya kaapi. Mao nang sa Mateo nagaingon din ang dalan paingon sa kalaglagan lapad. Ang dalan paingon ngadto sa langit masigpit para sa gingharian sa Dios. Dinha sa basahon sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 12. Pahamatngon kanato kay ang atong pakigdumog o pakig-away dili batok sa mga binuhat nga unod og dugo, kundili batok sa mga punuan, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga labawng agalon ni ining mangitngit nga kalibutan karon, batok sa mga dautan nga espirituhanong panon diha sa mga dapit sa kalangitan. Mao na ang kaaway, dili simple. Tungod ni ini, dad-an ninyo ang tibuok hinagiban sa Dios. Versikulo 13, aron makasukol kamo inig-abot na sa adlaw sa kalisdanan og makapugong kamo sa inyong baruganan tapos sa inyong pakigbisog o sa tanang pakigbisog. Sa pinadayag 12, versikulo 17, na-record ang balaang kasulatan ug unsa kini ang dragon, ang kaaway, ang gisimbolo bahin sa yawa, nasuko siya sa babae. Dili lang ni si iba nga babae kundi ang kaliwatan niya og sa duga nga pagkahulugan ini mo ang tumutuon ni Ginoong Hesukristo ang iyang iglesia. Unsay iyang buhaton, siya makig-adto aron sa pakigbisog, pakigbatok sa tanan ug uban pa mga kaliwatan sa babae. Unsa may nature nining iyang gusto gukuron sa mga nagbantay sa mga sugo sa Dios ug nagahupot sa pagpanghimatuod mahitungod kang Hesus. Mao nini ang giatake usab busa angay tang may balo nga kita anaa sa pakigbisog, mo nang kinahanglan ta moduol sa Ginoo aron kita mamalig-on. Sa 1 Pedro 5:8 ug 9 nagaingon, magmalinawon kamo sa hunahuna, managtukaw kamo ang inyong kaaway nga mao ang yawa. Nagalibot-libot sama sa leon nga nagangulob nga nangitag iyang matukob. Kini niya pahimangno alan kanato nga dili ta magsalig sa atong kaugalingon. Mao nang lig-uno nato ang atong kaugalingon pinaagi sa pagbasa sa balaang kasulatan ug pinaagi sa pagampo, sa pinaagi sa insaktong paagi sa pagampo. Kung gusto ta nga magtubong Kristohanon, kinahanglan mahibaw ta nga niatas pakigbisog, mo nang dili ta magcomplacent, dili ta magkumpiyansa sa atong kinabuhi. Duol ta kanunay sa Ginoo. 1 Pedro kapitulo 5 bersikulo 9 nagayon, kaniya kinahanglan managpanukol kamo og malig-on sa inyong pagtuo. Sa nahibaluan ninyo nga ang mga samang mga pag-antos kinahanglan gayud masinati ninyong tanan nga masig kaigsuon nga ania sa kalibutan. Sa Efeso kapitulo 6 12 ngadto 13 imong ma-familiarize ning mga pulong nagaingon, barog, pagkuha, isulob, pagmalig-on. Kanana mo'y atong angay ibutang sa atong panghuna-huna. Pero naatay kadaugan. Nga naman sa 1 Corintos 5:15 versikulo 57, klaro kayo, apan salamat sa Dios nga mao ang nagahatag kanato sa kadaugan
pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaw ug ako makaangkon og kadaugan lamang pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Basta kung wala pa nimo ang kunas Ginoong Hesukristo, dawata siya ingon nga imong personal nga manluluwas. Sa Episo 6:13-15 adunay daghang mga pahimangno dinha. Pero moari ta sa ikapito, na dinha ang kinabuhi nga ilhanan nga kita nagtubo nga Kristohanon, kinabuhi sa pagsimba, sa pagpangsaksi o sa paglaom. Kinahanglan nga natay espiritu sa pagsimba sa Ginoo o espiritu sa pagsaysay sa pulong sa Ginoo. Kaning nahibaw mo ni Ginoo Hesukristo ug naamoy kasinatian ug nalipay mo niya, i-share na. Kung ikaw dunay imong mga teksto nga nasabtan dinhi, gwapo nimo nga i-share. Kay og ikaw mag-share, ilhanan usab na nga nagtubo ka Kristohanon, ang imong kainitunog, ang imong kadasig, timailhan nga ang balang espiritu ang giliho kanimo maoy nagduso kanimo nga ayaw kaulaw-ulaw, ipbahin kinini ang pulong sa Ginoo. O kanang ikaw nagkinabuhi usab uban sa pagampo. Kaya kinini ang pag-worship, di lang mahimo nga ikaw lang mag-worship. Kinahanglan na ng group worship na po na bahin. Kay bisan sa Buhat Kapitulo 2, 42 nga 43, ang mga apostoles nagtigom, ang tanang tumutuo, mutigom kauban nila, unya sa dinhang sila managtigom, manag-worship sila, magkanta o magtinabangay pagigani og sa usag-usa. Ang uban mo baligya sa ilang kabtangan aron ibahin sa mga kaigsuonan nga nagkalisod, kabahin na naa sa unan lang experience kanang corporate worship. Nag-usa sila ni Ana. Daghang kayong mga butang nga nakapalig-on nila o kiniyang pag-worship, panag-uban, interpersonal relationships, mga kauban sa pagtuo, o sana nga makapalig-on sa atong pagtuo. Nini ang tungura, mga hinigugmang kahigalaan o mga kaigsuonan. Akong i-share kaninyo sa panahon ni Vice President Lyndon B. Johnson. Ito mga 1960s. Doon ay usa ka bata dito, mana siya igsoon, ang iyang igsoon si Supod. Pero kaning istorya ha, bahin niya sa bata nga hilig kayo siya og mga autograph. Kauban siya igsoon. Ang ilang amahan, anak sila sa usa ka financial advisor sa US Agency for International Development. Ang haning babayhan si Maureen Bruschi. Batanon pa siya, unya dito sila sa Istanbul, Turkey, na-assign. Niabot na higayon nga si Vice President Lyndon B. Johnson ni bisita dito, nag-ingon sila nga, labi na yung iyang amahan, musugat ta, niya, hilig man mong autograph, aron makakuha mong perma ni Vice President Lyndon B. Johnson. Nagsugat sila, hangtod miabot ang higayon, nga si President Lyndon, si President Lyndon B. Johnson, niabot. Nagsunod-sunod. Unya na revolving door sa Hilton Hotel sa Istanbul, Turkey. Pagsulod sa maong Vice President, ang iyang amahan ni Maureen, giduso siya, aron yun makaduol, makapapirma, makakuha autograph ni Vice President. Kung sa pagduso, waka ang damtaon ang bata, nasukamod siya. Pagkasukamod niya dito, nahunong pod ang revolving door sa hotel tungod kay nasikaran niya ang kanang mat, kanang jutay nga banig din nga welcome nga litra, iyang nasikaran og nihuot dito sa pultahan mo nang dili na masira, dili na maabli, sila na lang duha dito ang nasirad ang Vice President ug ang bata nga si Maureen. Tanaw siya dito sa gawas, dito ang iyang igsoon, iyang ginikanan, unya sa unahan po ang asawa sa Vice President, sa pikas dito ang duha ka anak sa Vice President, o ang Vice President, taas nga tao ni atubang kaniya. O niiyon siya, Sir, pwede ka makapirma sa akong autograph? Si Vice President Lyndon B. Johnson ni pirma. Nibutang siya sa iyang pagpirma dito, o dayon nalipay ang bata. Sa wa niya damha, sa talagsaon nga hitabo, siya nakaangkon og audience sa Vice President, unya dayon nakapapirma pagyud kaniya. Sa atong Kristohanong pagkinabuhi,
Doon ay mga kalisdanan nato nga usay magkadamag-damag ta, pero ang Ginoo makikita kanato usay dinha sa atong mga kalisdanan. Muhatag siya panalangin nga dili nato masabtan unsa ka importante kay panalangin iyang ihatag kanato. Busa, magmadasigon kita. Ihatag nato ang atong pagsalig ngadto sa Ginoo. Kita magmasinlundon, masinaligon, o kita kanunay muhatag sa atong kinabuhi ngadto kaniya, o ato himo niya sira ang makahimo og mga butang alang sa atong kalampusan ug sa atong pagkamatinuohon. Mag-ampo ta. O Diyos nga gamhanan sa nga tanan, salamat kayo sa imong mga panalangin nga imo kaming gibugkos sa gugma ug pakigdait. Pinaagi ni Ginoong Jesucristo ug sa imong balang espiritu kami makatubo sa among Kristohanong kinabuhi. Hinaot Ginoo nga imo kami panalanginan adlaw-adlaw, lig-unon nimo ang among pagtuo, ubani kini niya ang tagsa-tagsa ka mga kaigsunan, kahigalaan nagatanaw karon sa atong programa o paminaw man, hinaot nga ang imong pagpanalangin anaa sa kada panimalay namong tanan. Salamat sa imong panalangin o salamat sa kaluwasan dinha ni Ginoong Hesus. Kaniya usab among giampo kini. Amen.